Nindot kaayo ang hulagway ni Jesus nga ang tao nga dakog utang ug ang tao nga gamay utang, inig papas sa ilang utang, mas dako gyud gugma ang dakog utang ngadto sa tao nga nagpapas sa iyang utang. Nya katong gamay ra sag utang, gamay ra sad to gugma. Kining utang nagihisgutan ni Jesus, nag-refer ni sa sala. Kitang tanan sa tinud-anay, pulos kita dagkog sa mo nang di kita angayan malangit. Ingna imong tupad. Ingna, di jud ka angayang malangit. Hilas ra kaayo ka nga moingon, "Ginoo, pasudla ko sa langit." Hilas ka ita. Di kita angayang malangit. Sige tag balik-balik og pakasa, huna-huna, pulong og buhat. Di kita angayang malangit. Pero kanang naay mamatay, inig-ingon ako, sa inyong huna-huna, hain na ka nirong minatay. Dayog ingon, langit. Ah, nako, kakamo no, ka mga ambisyoso, ambisyosa gid ninyo. Nganong nakasiguro mamong malangit eh, buotan man na siya, pader. Eh, istorya. Kanira bang atong kabuotan dinhi sa kalibutan, kasagaran, related ra gyud sa benepisyo nga atong nadawat. Nanglita na ay nagpuyo-puyo, nya may kay muhatag nimo, di jud ka paninglan sa imong utang, mingon ni kabuotan biya kay na siya. Pero nagpuyo-puyo, naasay nangabit, naikabit, nya may kay muhatag nimo og pabor, mingon din ka, bisag inana na siya, buotan gina. Nabangga og kalit, namatay, ingon ka, adto gito sa langit kay buotan biya to siya. Pero sige jud maintain sa kabit. Ang sama inyong tanaw na. Okay ra na. May biya kay ng paria. Tulo lang kabuk iyang anak pero may gina siyang muatiman og kanang parokya. Ana. Nya gimintin gina niya iyang tulo kabuk anak sa lain-lain nga babae. Iya biya nang giatiman gyud. Himuan ko na niya balay nya iya ginang gipa-eskwela. E pagkamatay des pari, may din ta nga ang pari no adto gito sa langit kay bisag inato to siya pero may biya gid kay to siya. Ano? Mao nay atong measure sa kabuutan, pero sa Ginoo ang tinuod nga buutan kadto yung tao nga moangkon sa iyang sala ug mobiya niini. Muangkon nga siya makasasala, unya mobiya sa maong sala kay muila siya nga kining sala mao ni ang akong inhustisya nga nabuhat ngadto sa Dios nga kanunay nipapas sa akong sala. Sa mata sa Ginoo, mga igsuon, gipapas na niya ang atong utang. Sa iyang kasing-kasing o sa iyang hunahuna, dili na gina siya maningil sa atong utang. Mao bitang niingon si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil. Kay batasan ginas Ginoo nga dili maningil. Pero kana siya 50% na sa atong kaluwasan. 50% ba nga ang Ginoo ready to forgive all our sins anytime, anywhere. Ana. Pero ang another 50% ana kita nasad kung moangkon bata nga kita sad-an, unya mangayo tag pasaylo. Mao na nay makumpleto na ang kaluwasan. Nga moduol tas Ginoo, mangayo tag pasaylo. Mo na dili gid nato masukod nga ang tao porti ka salbahis nga moingon kita maimpierno na gina siya. Maligya pag drugas, suyo pa, mupatay pa gyud kay mangawat, manulis, imo pag yung anak gipatay, ayaw gyud ingna nga kana siya maimpierno na gyud. Ngano man, bisan kadtong dako kay sa ngayang gibuhat, giandama na tos Ginoo og dako kayong pasaylo. Pasaylo nga way sukod. Nya kon any time of the day, anywhere, muduol to siya sa Ginoo og magbasol, mapasaylo gito siya. Muna nahitabo ni San Pablo sa unang pagbasa. Matod pang San Pablo, di man ko angayang tawgon ganig apostol. Ngano man, akong gilutos ang mga magtotoo, gipatay pa niya, gipriso niya ang mga magtotoo. Pero tungod sa grasya sa Dios, matod pa niya, gihimo siyang usa sa mga apostoles. O gani, tungod sa kadako sa iyang sala nga iyang giila, nga di siya angayang tawgog apostol, labaw ang iyang paghago kaysa ubang mga apostoles, matod pa niya. Pero giangkon gyapon niya, kinisang akong kahago nga extraordinary, dili sa ni gikan nako, gikan ni sa grasyas Ginoo tungod sa iyang dakong gugma og kaluoy nga rinako. Nindot, no? Muna kamuro mga asawa, ayaw i-condemn ang inyong bana tungod lang kay nangabit. Kamo sa mga bana, ayaw sad i-condemn ang inyong asawa tungod lang kay nangabit. Ayaw. Ingna gyud nga kanindot unta kung mobalik kas Ginoo. Ano ba? No. Kanindot unta kung moila na kas imong sala. Pero sa akong kasing-kasing, nothing gonna change my love for you. Nga naong sa nakarelate ay. O, di ba? Ingno ninyo ana, dili. Mo ana mo. Ah, mao na na. Mao na sakto. Kaya nga naman, mao man ay makalimpyo nato, mao bitang gitudloan ta ng amahan namo nga niingon, "Pasaylo amis among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo." Mao na siya pasabot ana. Nya kamo sang mga sad-an, kita sang mga sad-an, atong hinumduman nga wa gyud tinuod nga kalipay o kalinaw sa atong kasing-kasing basta di ta maghinulsol. Di ta moangkon sa atong sa nya di ta mo hinulsol. Kana bang magpakaaron ingnon ta ba? Kana bang magpa-pretend ta, mo justify ta sa atong sala? Di gid ta magmalinawon. Bisan pag unsa nimo ka successful, di gyud ka malinawon. Ngano man, naa man ang imong sala. Mao bitaw ning ato mga leaders, ato mga politicians, apil na sa dinis atong simbahan, na nag-away, siging away. Kadaghanan nila siging away. Mailhan na nimo ang mga politicians o mga leaders ba sa simbahan nato nga maayog relasyon sa Ginoo. Ngano man, di gyud na makig-away. Naba mo'y nailhan nga ato mga leaders nga di gyud makig-away bisag awayon? Namo? Na? Wa. Na. I-congratulate. Tiksi. Ina congratulation kay napasaylo na ang imong mga sala. Pero kana mga mo justify sa ilang sala, magsige nagtudlo sa ilang isig katawo, ikay sad-an, ikay sad-an. Mao ning mga Parisiyo, dagko man ni kay sa, pero gasigig tudlo kanang babayhana, sad-ana, nganong gi tugutan man na aning tawhana, propeta man ka ni siya, nganong iya man gitugutan nga muhikap na niya, muhalok na siyang tiil, mupahid na siyang buhok, siyang tiil, nga sad-an man na kayo, nganong nipaduol man siya na, sige yung tulisok ba, sige yung tulisok. Mao ni ron ato mga leaders, labi na diha sa atong mga politicians, siging pinahiray anang ilang mga lapok, siging tinudluay, wa gyoy pag-angkunay. Kanindot untag mangangkon tas atong mga sala. Kana bang dili na kamo ingon, ikaw ra maoy nangurakot, ako nakapangurakot biya sad ko. Ambot og hain dako aning ato. Ana. Nya ang imo corruption siguro na, ang ako sad pamakak. Dili ni corruption ako pero pamakak. Kanang imo tingali pamakak, ang ako pangabit. Pulos kita sad-an. Ana. Nya magsabot dayon. Muhunong nakataani kay mura mag nag-antos ang atong katawhan nga giatiman tungod aning atong mga bisyo, kining atong mga kahuyangan nga atong gipaundayunan. Purti namang dagkuas kwarta sa nasod ang nangawagtang ani, purti namang dagkuas kwarta sa simbahan ang nangawagtang, ang mga kolekta mura man lag niagis atong bulsa tungod aning atong bisyo. Pari man unta ta, obispo man unta ta, kardinal man unta ta, ana ba? Di ba? Ngano man wa day nga sayop nato ana, gikan sa Santo Papa padung nga ris mga lektor. Oy, pulos ta na naatay degree of sinfulness. Ako naa sa ko'y ako. Mao bitang porte na akong paningkamot pag-alagad dinhi sa atong parokya, kuyog ani ang akong kahuyangan. Kamo nahibaw mo ana, labi na gyud mong suod-suod nako. Nahibaw mo unsay akong kahuyangan. Naa sad ninyo'y giluod nga nagtan-aw nako. No, naa oy, sikreto lang na. Eh, padir. Oh. Moana na. Sige lang, tugutan ra ta mo ana. Tugutan ra gid ta mo kay mao gyud nay tinuod. Pero wa sad mo kakita sa tanan. Wa mo makakita sa tanan. Kung ako sa yung ipakita ang tanan, ayaw na lang sad. No? Pero igo na nga mangangkon ta sa atong mga sala. Gilingi ay imong tupad. Ingna. Ingna ba? Ako baya no, sad-an baya ko. Ikaw, musta man ka? Ingna, ingna. Ingna ako, sad-an gyud ko. Ikaw, musta man ka? Ana, moingon sa na siya, ay pareha ra ta oy. Ana, nya mo sugod dayon mo ingon nga, ay di na ta mag-away oy, magtinabangay lang ta. Ana, magpasayloay lang ta. Unya labaw sa tanan, mamiya na ta aning atong sala. Ninduto na ni nato atong kinabuhi. Iparihas na ta ni San Pablo nga gikan sa iyang pagkamanlulutos, gikan sa iyang pagka-persecutors, nahimo na siyang tig-alagad sa katawhan nga iyang gilutos. Nahimo na siyang sa iyang pagkahinawayon sa Ginoo, sa iyang pagbugal-bugal ni Kristo, nahimo na siyang alagad og apostol ni Kristo. Mao na nga unsa to'y tubag nato sa Salmo? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Maayo gyud kay ang Ginoo. Ang kanang tawo nga ni ila sa iyang sala, makaila sa na siya nga ang Ginoo maayo gyud ay. Pero kanang tawo nga dili makaila sa iyang sala, para niya ang sugo sa Ginoo, torture para niya, pakauwaw, panginsulto ngadto kaniya. Masuko na siya kung maghisgot as mga sugo sa Ginoo, sama anang kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, masuko gina kanang mga sad-an. Suko na. Kanang moingon ta, pakulata lang kung kulatahon ka, kung patyon ka, pakamatay lang, masuko gina ang mga sad-an ana. Kamo dili mo masuko. Di mo masuko. Pero ako daghan kay ko gi-counselan dinhi. Pag-ingon padir, nangulata, galagom pang naong, tanawa padir, galagom ko, nako, papun-i lang na. Ay, ayaw, sad padir, ayaw. Pero sa sige na mong discuss, sa sige na mong discuss, mag-anam dayog kahubas ang iyang kabugat siyang naong. Unya, mulakaw siya nga galagom ang naong, pero gasmile na. Thank you kay Father ha, thank you kay nako. Sige, butang ila nagmayana ng imong lagom. Mawa ra na. Ang importante, imo na lang naong ang galagom, pero imong kasing-kasing fresko na. Ah, di ba? Ang imo na lang naong mo'y bunog, pero ang imong kasing-kasing naayo na. Ang imo na lang naong mo'y bugat smile kay nihubag in town, pero ang imong kasing-kasing gaan na. Ah, di ba? Nindot ana.